Laumang mutukod og hydrogen power plant ang usa ka French investor sa Agusan del Sur, Surigao del Norte ug Zamboanga City nga mo'y mudugang sa supply sa kuryente sa maong mga lugar. Dugang detalye sa report ni John D. Esteban. Mipirma og Memorandum of Cooperation sa French investor nga Hydrogen de France, ang Mindanao Development Authority ug ang representante sa Agusan del Sur, Surigao del Norte ug Zamboanga City alang sa itukod nga hydrogen power plant project sa maong mga lugar. Among pasilidad mogamit og tubig aron maka-generate og dugang supply sa kuryente. Gitawag kini nga clean energy, gumikan dili sama sa ubang enerhiya nga gikan sa coal ug fossil fuel. Dili kini mubuga og hugaw nga hangin nga makadaot sa kinaiyahan. We will find a balance between what are the needs of the electric cooperatives, what are also the regulatory constraints. Sometimes there are rules which says that up to X megawatt the project takes a short time to be developed. Above X megawatt is very likely that the average scale per project will be 10 megawatt of stable non-intermittent power. Malaumo na provincial government sa Agusan del Sur, Surigao del Norte ug Zamboanga City LGU nga makatabang kini sa problema sa kuryente sa ilahang lugar aron dili na makasinati og power interruption. Makatabang sab daw kini sa ilahang ekonomiya gumikan moagni kini og investors. Susamang proyekto sab ang itukod sa Zamboanga Sibugay ug galing mahumana kini mao kini ang labing una sa Pilipinas ug sa Southeast Asia. Especially in the islands, in Siargao Islands, when Siargao really boomed. So there are a lot of establishments already, and then we cannot provide them the power supply that it requires. So we need this project and this development for the province of Surigao del Norte. For the province of Agusan del Sur, so we also have similar problems. So power has been intermittent, and we are on a trajectory of growth. We've seen a lot of developments in Agusan del Sur. Our governor is really supportive of green energy. So this is really going to be a project that will be very beneficial for our province. It will really reduce electricity costs as well as it will generate employment in our locality. Sumala sa Minda nga gawa sa mga nasangpit nga lugar, doon na pa'y pulo kalaing area sa Mindanao nga tukuran og susamang pasilidad. Hindi natin sila bibigyan ng problema. Bibigyan natin sila, tutulungan natin silang halapan ng solusyon. Either and it comes in different ways, in the identification of the land, dealing with the landowners, dealing with the LGUs, dealing with the different government agencies na nagbibigay ng permits sa kanila. We are doing this for HDF, and we will do it for all the other investors who are planning to come in and assist us here in Mindanao. Doon na pa'y paghahimuong pagtuon una masugdan ang maong proyekto. Kauban si Jojo Solarte sa kamera, ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.